Pamalandong kauban ni Pastor Stan. Gutlo sa pagpamalandong. Pakigsandurot. Kini ang atong pamalandungan karon. Pakigsandurot. Ang pakigsandurot kauban sa Dios nagakahulugan og pagkamapataling hugon sa iyang mga pulong og pagkamahigugmaong mupuyo diha sa iyang presensya. Ang pagpakigsandurot sa Dios nagakahulugan nga ang atong kasiguruhan dili diha sa tao, dapit o mga butang, apan diha kaniya lamang. Ang ngalang Noe nagakahulugan og pahulay. Nahibaluan ni Noe ang iyang katuyuan sa kinabuhi ug ang gigikanan niini. Ang pagpakigsandurot diha sa Dios dili mahitabo sa kalit ug sa dinali-dali. Nagkinahanglan kinig panahon. Panahon uban kaniya diha sa kinapungkayan sa kabukiran sa atong mga kalampusan ug diha sa laom nga kawalugan sa atong kapakyasan. Uban kaniya diha sa kalipay ug kadaugan ug diha sa kagul-anan ug kalisdanan. Pagasulayan ka aron mapamatud-an kung unsa nga matang sa relasyon ang imong nabatunan diha sa Dios. Ang pagkabinilanggo, pagkalunod, pagkabinudhian, binunalan, kagutom, o kahigawad, wala makapabalhin ni makausab sa pagsalig ni Apostol Pablo sa Dios. Paminawa, mga buhat 20:24 si Pablo mingon, dili kini mga butang nga makatandog kanako. Ang pulong tandog o makatandog nagkahulugan og pagkabalhin o pagkausab. Si Pablo mingon, dili kini mga butang nga makapabalhin ni makausab kanako. Mahimong matandog siya, apan dili siya mausab ni mabalhin. Kini resulta sa pakigsandurot. Si Enoch naglakaw uban sa Dios. Paminawa, si Enoch naglakaw uban sa Dios ug nawala siya kay gikuha siya sa Dios. Henesis 5:24. Suod og init ang ilang panagsandurotay nga ang Biblia mingon sa wala pa siya kuhaa siya gipanghimatud-an nga nakapahimuot sa Dios. Hebrehanon 11:5. Handurawa ang pagkinabuhi nga napamatud-an ka diha sa imong espiritu nga sa tinud-anay ang Dios na imuot kanimo. Si Moises na naog gikan sa bukid, ang iyang panadto ay misidlak. Gikan siya sa presensya ni Jehova. Kini nakita diha kaniya. Makita kini sa imong tinan-awan, sa imong linakwan, sa imong sinultihan, sa pagdumala mo sa imong panimalay, sa paagi sa paggasto mo sa imong bahandi, ug diha sa imong pagtagad kanila nga nangasakitan, nagantos og mga kabos. Makapakigsandurot ka sa Dios sa tinguhaon nimo kini. Dumuol ka mo sa Dios ug siya muduol kaninyo. Santiago 4:8. Ang tanan nga nakigsandurot sa Dios nangausab, ang tanan nga gihikap sa Dios nangabag-o. Ang Salmo 91:1 nag-ingon, siya nga nagapuyo sa sulod sa dapit sa tinago sa taas o yamot, magapahulay sa ilalom sa landong sa makagagahom. Wala kini mag-ingon nga siya nga mubisita sa sulod sa dapit sa tinago sa taas o yamot. Wala kini mag-ingon nga siya nga muhapit lang sa sulod sa dapit sa taas o yamot. Hinunoa kini nag-ingon, siya nga nagapuyo. Nagapuyo sa sulod sa dapit sa taas o yamot. Dili ka turista. Si Jehova imong residensya. Ang sulod sa dapit sa taas o yamot, imong puloy-anan, dili bisitihanan. Si Salmista David miingon, usa ka butang ang gipangayo ko kang Jehova, nga magkapuyo ako sa balay niya sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Salmo 27:4. Ang pakigsandurot diha sa Dios nagabase, nagadepende diha sa imong tinguha kaniya. Sa muligid ang kapanahunan ug uban sa kabalaka,
ang mga butang ning kalibutana mutabon sa imong mga mata ug magakahalap ka sa imong tinan-awan sa kabililhon sa Dios. Magakapuliki ka sa bayranan sa imong balay. Mahingag ka sa pagpalit og sakyanan. Mabalaka ka sa pagtukod sa imong pamilya. Magkabalisa ka sa pagpanarbaho o sa pag-eskwela o sa daghan pa. Mapadaplin o kaha makalimtan nimo ang Dios. Nahinumdum ka ba sa panahon nga sa imong kagutom alang kaniya, di ka na hapit makahulat sa pagsimba? Di ka na hapit makahulat sa pagbasa sa iyang pulong o sa pag-ampo? Nahinumdum ka ba sa panahon nga sa kanunay magahisgot ka mahitungod kaniya o sa iyang mga buhat diha sa imong kinabuhi? Apan karon ang nagdilaab nga kanhi kalayo daw sa nagkapalong na nga agipo. Nagatawag ang Dios kanimo karon sa pakigsandurot kaniya. Pamalandungi. Magampo ta. O Dios nga gamhanan ug maluluyon, salamat ni ining pamalandong. Balaan nga Espiritu, salamat sa imong pagpahinumdum kanako ni ining bililhong ang sa relasyon uban sa Dios. Tabang ni ako balaan nga Espiritu nga mutubo diha sa pakigsandurot uban kang Jehova nga akong Dios. Salamat nga nimo ako biyai o talikdi. Salamat sa kadaugan karon ug sa umaabot. Sa ngalan ni Hesus. Amen. Ang Dios magapanalangin kanimo ug kanatong tanan sa madagayaon gayon karon ug sa umaabot pa. Pag-ayo-ayo.